Yes, nakasama ka Bernard dito sa Bangkaling Siyudad sa Davao ug padayon gihapon ta manghatag aning advance pinaskuhan alang sa ngayong Pasko panalo ka promo o karong orasa na atay certified listeners ang makadawat karong hapuna. Kisabi pangalan nato sir? Si Juby Rani, sir. Si Sir Joby Rani. Sir Joby, tigpaminawan man jud kag DXDC? Dugi na gid kayo nga panahon. Dugay na. Oh. Gihimo jud imong number 1. Gihimo gyud akong number 1, 6-1, Arlene Davao. Adi basta si Sir Joby. Sir Joby, okay, ato ning pakantahon si Sir Joby sa ato ang Christmas special ay di sa Armin Davao. Okay, ready na ka Sir Joby? Ready na. Ready na. Okay, 1, 2, 3, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bumuhos ng lahat ng tuwa, halik at yakap. At makakarating sa bayan, ang nangingin ng kailangitan, kahawiin ang lahat ng inyo'y na makarating. Yay! Okay, congratulations. Nahuman jud ni Sir Joby. Sir Joby, salamat no. Tagaan ka namo og pahalipay gikan sa DXDC Armin Davao angan Noche Buena items dawata sir. Okay, gidawat lang jud ni Sir Joby. Naa pa jud tay pangpainit ha sa kalawasan ang wine. Dawata Sir Joby. Okay, unsa may mensahe nato Sir Joby sa mga silingan diri sa may bangkal? Sa tanang mga silingan diri sa Bangkal, Central Park, paminaw gyud mo perminti og RMM Davao DXDC 6-1 kay naay gipanghatag nila karon nga grasya. Daghang salamat. Okay, motok mga kasama si Sir Joby ang atong certified listeners dito sa may bangkal alang sa ngayong Pasko panalo ka promo. Mao ba nato si Radyo Man Dudong Iring Lumusbog ako ni si Radyo Man Dud Pulayaw Tatak RMN.